Alright, maayong adlaw sa tanan. Maayong buntag na ni sila ang dapit sa kalibutan o maayong gabi Pilipinas. Maayong hapon sa atong mga friends sa Saudi Arabia. And maayong adlaw sa tibuok kalibutan. Na napunta sa ato ang Chain Breakers, Grace Ministry, Daily Dose of God's Word. Kumusta ang tanan? Nice kayong adlaw din hikaron, bugnaw-bugnaw gamay, pero kanang ini ka taud-taud ani mo init na pud ni siya. Mao na ni paingon na ni siya sa fall. Kung fall kanang pabugnaw na ang panahon. Now sa wala pa karon din sige lang ma-review ra man ni nato ini kaunya. Dayon pwede ra ni nato matun-an na dili ko kabalo kung unsa ni kataas, but sige lang, that's okay. Ako ra sad gihapon ni i-attach sa YouTube para mahimo nato nga study guide nato. Na nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyahang grasya ug sa iyahang kagawasan, sa iyahang freedom and sa peace nga iyang gihatag sa atoa pinaagi sa iyahang unconditional nga gugma. Na ako'y nadunggan the other day about kanang pagkinabuhi as Christian. It doesn't matter nga Katoliko ba ka, it doesn't matter kung Baptist ka, Pentecostal ka, Methodist or unsa dinha. Ang what matters is kung gatuo ka kang Jesus as your Lord and Savior, that is enough. Now, suma pa ni Jesus, my grace is enough. My grace is sufficient enough for you. Mo na giingon ni Jesus. Now, karon kung maghisgot ta about sa gospel bitaw. Ang gospel is good news. And good news is not to be afraid of. Dili ang Bisaya pa, murag sayo pa ato eh. Sayop kay akong pagabisaya ani karon. Ang not to be afraid of sakto dili kahadlukan ang gospel. Kay kung moingon ka og good news, kabantay mo anang moingon nga tao sa inyo nga unsay gusto nimong madunggan una, ang good news or ang bad news? Sa ato pa kung naay bad news kahadlukan jud na siya, di ba? Pero ang problema karong panahon na manggod, the way we present the gospel of Christ, the way we present the words of God is mahadlok ta. No, atong ipanghadlok sa mga tao, which is kanang bisag tinuod pa na ang giingon sa Bible, but kay tungod dili wala nato natun-an og sakto, wala nato gi-put into context kung unsa jud ang word about, ang passage about, mahitabo mo end up siya, mo resulta siya nga mahadlok ka. Di ba? Sa una bitaw kanang naunhan ako pagtuon or kanang nasugdan ako nga nailhan ako ang gospel nga mahadlok ko. Kay giingnan ko una nga what if mamatay ka karon? Siguro ka kung langit na ka o impierno ka, kinsa may dili mahadlok ana, di ba? Pero karon atong tun-an is ang Book of Hebrews. Nga usa gid ni nga gikahadlukan sa kadaghanan. Kanang giingon gani nga if we deliberately keep on sinning, di ba? Kung moingon ta og if we deliberately keep on sinning, sa Bisaya pa na nga kung magsige tagpadayon sa pagpakasala, di ba? Kinsa may tao nga dili makasala? Na wala ko nag-encourage nga magpakasala ta, di ba? Makasala ta. Even si Paul, even the great apostle, even the super apostle kanang gitawag nila, si Paul, makasala pa magani, di ba? No, naghisgot pa magani si Paul about sa iyahang kanang sin of covetousness. Bisan si James, lingon si James sa James chapter 3 verse 2. Lingon siya nga we all make mistakes in many ways, in many times. Ingon si James. Then si James, kauban-uban na kang Jesus. Does it mean nga unsa man sila kanang impierno sila? Di ba? Naman po yung moingon po ba nga sa ilang unahuna kanang whether we like it or not,
na ay tao gyud nga magunahon na nga mas daghan man kog maayo nga gibuhat niya, kasala lagi ko pero ako man dayon na siyang bawion. Di ba? So ikaw na judge unsaon na nimog timbang-timbang sa ipang storya sa mga tao nga ingon ana. Now karon adto ta sa Hebrews chapter 10 verse 26. Sugod ta sa verse 26. Kanang giingon din nga dear friends, gabasa ko sa kuana sa New Living Translation kay mas masabtan ako og sakto dayon. Kanang dili siya daw hast unsa din kanang simple na kayo siya nga in English. Ningon din dear friends, if we deliberately continue sinning after we have received knowledge of the truth, there is no longer any sacrifice that will cover these sins. Okay? Now, unsa may atong nakuha din I bet mo hagting din sa atong dalunggan kung makadungog tani or makabasa tani nga atong mabasahan dayon if we deliberately keep on sinning. Di ba? So sa ato pa yun ni padayonon sa verse 27. Nga niingon din there is only the terrible expectation of God's judgment and the raging fire that will consume His enemies. Now, mauna din ng mga kahadlukan sa kadaghanan. Di ba? Nakita gatrayta pag binuutan, gatrayta nga magsigil tagtanaw sa itong abaga nga lang, nakasala ko wala. Di ba? Mauni atong permi ginahisgutan sa ato ang daily dose of God's Word. Kabahin anang makasala ta. Di ba? Nga nakasala ko wala, kinahanglan ako straighten up akong kaugalingon. Kinahanglan ako ning ingnon akong mga kauban sa church nga kamo. Kung mo deliberately keep on sinning mo, maimpirno gid mo. Di ba? Ang uban sad kanang kuan kayo kanang humok kaayo nga pagkastorya nga dili ta magpadayon og pagpakasala kay ngano dili man ma-please ang Ginoo ana. No, kay kung ang mahitabo ana kanang maimpirno ta. Di ba? Naaman dyan mga lumoy pod kaayo nga mga tao nga mo storya ana kay ang kalibutan lain-lain og kinaiya ang kalibutan, lain-lain og pagpresent sa gospel. Na kung maingon ta nga ang gospel, the truth shall set us free. Now, kung mahadlok ta, dili na siya freeing. No? Now, atong makita nganong dili na siya freeing. Notice, kung atong tan-awon, kung mo-focus ta about sa rejecting, no, kanang mo reject ta sa truth kang Christ. Notice, nga katong ning reject kang Moses sa unang panahon, namatay man gani sila. How much more katong mo reject kang Jesus? Mamatay sad sila. Now, hadlok kaayo siya paminawon, di ba? Now, ang pangutana, unsa maning mga kamatuoran nga naa kang Jesus nga gi-reject sa kadaghanan. Di ba? Unsa man? Mao ni siya. Katong ning try og finish, katong ning try og fulfill sa law ni Moses, ning fail sila, walay nakakumpleto. Bisan usa, walay nakakumpleto hangtod karon. Kuno na bisan pag moingon ka nga na ako'y naaday ko'y testimony. Kaila nako sa Pilipinas. Niingon nga ako kaya nako nga dili ko makasala sa usa ka adlaw. Kaya nako nga di jud ko kasala. Okay? Pinaagi sa unsa daw. Kana kunong 10 commandments iyan ang makumpleto sa usa ka adlaw. Now, of course, makumpleto na nato. Now, kami naminaw, kaingon mi nga kuyawan niya kanang kuan kay siya kanang maayo sa righteous kayo siya nginana. Pero naka-question ko, how about ugma? How about any kasunod ugma? How about for the rest sa iyang kinabuhi? Di na lang ko maingon og his ba or her. Okay? How about sa rest sa iyang kinabuhi? Makumpleto ba na niya? Then, timan huna-huna dili na 10 ra ka buok commandments ni Moses. Na ay 613 laws nga kinahanglan nato at timanon nga kinahanglan nato kumplituhon. No?
What is one of them? Hangtod karon na apa ni? Okay, dara. Kinahanglan batuon, kinahanglan patyon ang usa ka bata nga mo disobey sa iyang parents. No? Usa na sa mga balaod nga hangtod karon naa pa, hangtod karon gi-reject na siya sa balaod. Now, kung atong gi-reject na karon sa balaod, it means nga atong gi-break ang law. Di ba? Sa to pa wala ta nagsunod sa law karong panahon na, until karong panahon na. Di ba? Now karon, unsa may giingon ni Jesus? But what about Jesus? Unsay balaod ni Jesus giingon? Ningon si Jesus, "Come to me," di ba? "All who are weary and heavily burdened by religious rituals that provide no peace, and I will give you rest." No, mo na siyang giingon sa Matthew chapter 11:28. Ako na siyang mas maayo na siya basahon magud sa amplified nga version kay mo na siya mas duol-duol sa original nga text. Di ba? Mo na siya, when we somehow bump into the passage sa Hebrews chapter 10, kana mo ingon gani ta nga if we deliberately keep on sinning, mahadlok ta anaw eh. Kay ngano man, we fear nga kung makabuhat ta og sala, kung makabuhat ta og sayop, mahadlok ta ngano man, kibasin ipunish ta. Now, mahadlok ta na kung walay gugma. Di ba? Hunaw na, Hebrews 10, if we deliberately keep on sinning, kinsa sa inyong mga nailhan nga mga pamilya, or bisan kita, bisan ikaw or ako, niabot sa atong panahon, atong bata pa ta, nga nagpabadlong ta sa atong mga ginikanan, nga hangtod karon nga buhi pa man ta. Kaya nga naman wala ta gibato. Pero kinahanglan batuon jud unta ta. Kinahanglan patyon ta kay maunay naa sa balaod. Pero atong gidisobey ang balaod. Wala na nato gibuhat. Naa na siya sa law. Di ba? Now, padayon ta. Giingon sa 1 John chapter 4 verse 18 nga such love has no fear. No, nga naman. Because perfect love casts out all fear. If we are afraid, it is for fear of punishment. No? Kung naay kahadlok, gauban jud na kay nahadlok ka kay tungod na ay mosunod nga punishment ana. And it only shows that we have not fully experienced that perfect love. Ngano man? Because it is fear of punishment as stated sa Hebrews chapter 10 verse 26. Di ba? Kaya naman, giingon din na sa Hebrews 10:26 that there is no longer any sacrifice that will cover these sins. No? Di ba? Unsa man na nga sacrifice? Unsa na nga sacrifice? Ato nang makita. No? Giingon po din na nga sa Acts chapter 3 verse 25, it clearly says that it is not our sacrifice that makes us right before God. No? For God presented Jesus as the sacrifice of sins. Makita na nato. People are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life, shedding His blood. Dili atoa. So we don't have to sacrifice ourselves, watching over our shoulders, so not to sin. But karon, do I encourage sinning? Of course not. Dili taga encourage og sin dinhi. Dili taga encourage og sin. Kana bitong giingon sa Hebrews 10:26 nga there is no longer any sacrifice left. Kaya nga naman. So karon kung makasala ka, naay fear sa imuha. Kaya nga naman, you're afraid that you will be punished by God itungod sa imuhang gibuhat. Humana ang punishment. God sent His punishment to His only Son for the forgiveness of our sin. Kinsa ang gipunish? Dili ikaw, dili ako ang gipunish sa mga sala nga atong gibuhat. It is Jesus Christ who faced all of that. But now, again, do I encourage sinning? Of course not. Diba? Monig soon. Friend, moni. If by grace we have sinned, or if by grace we have been saved through faith,
and not by works, then so that no one will boast or focus ana, mo ni giingon sa Ephesians chapter 2 verses 8 to 10, then how in the world we end up in trying not to sin by good works? Di ba? Kung naluwas ta sa grasya sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo, nganong karon end up man ta karon by doing good works na hinuon so that dili na ta makasala. Di ba? Now my question is, mao ni siya. My question is, when was the last full month? Okay? Pwede man good nga maingon ko when was the last time or when was the last day nga wala ka nakasala. Of course, naadyo maingon yesterday wala ko nakasala. But kani, when was the last full month kanang full gyud nga bulan or full nga buwan nga wala ka nakasala? Di ba? Walay usa sa ato. No? Klaro kayo. Na kung atong tan-awon ang Hebrews chapter 12 verse 2. Kani bitaw ato ang pagpakasala? Or kani bitaw kanang we are saved now tungod sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa atong pagtuot, pinaagi sa atong faith. We do this not by our own self. We do this by keeping our eyes on Jesus. Because He is the champion, He is the finisher of our faith. Mo nang giingon sa Hebrews chapter 12 verse 2. Ug niingon pud sa Titus chapter 2 verses 11 to 12, for the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Di ba? And that grace, kana siya nga grasya, it teaches us to say no. No? It teaches us to say no to sin so that we can live a self-controlled, upright, and godly lives in this present age. Muna giingon sa Titus chapter 2 verses 11 to 12. Muna igsoon dili nimo pwede please ato nang stop nga gamiton ang Hebrews chapter 10 nga atong ipanghadlok sa uban nga halaka. If you deliberately keep on sinning, maimperno jud ka. God will judge you. Now, that is not the truth. Yan naman. The truth sets us free. The gospel of God sets us free. The gospel of God does not kanang si tawagan na dili gahadlok sa atoa. No? Ang purpose, ang point sa Bible, ang point sa Bible is not for people to fear God. But the purpose of the Bible is to set us free. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. No? We try not to sin karon, di ba? We try not to sin through laws and rule keeping, right? Akong pangutana is, kumusta man? Kumusta ang imuhang pagsigig sunod, pagsigig buhat rules sa imong kinabuhi? Kinahanglan, di ko mabuhat ani, kinahanglan, walk upright ko, ayay, na-chicks. Ayay, sa imong una-una. Yes, you look good in the outside. Mautong gi-rebuke ni Jesus sa mga Parisiyo nga, you look in the outside, you are like whitewashed tombs in the outside, but in the inside, you are full of dead men's bones. Mao to'y giingon ni Jesus. Na unsa may tawag sa mga tao nga ingon ana? They are hypocrites, mo na ingon ni Jesus. So mo na karon gatry ta, di ba? But unsay giingon sa James chapter 2 verse 10? For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point, he is guilty of breaking all of it. Di ba? Mao na igsuon. Ayaw gamita ang Hebrews chapter 10 nga imong ipanghadlok sa mga tao while you yourself is doing it. Di ba? Of course, moingon pud ta nga yes, tao ra manggug ko, masayop maghihapon ko. Bisan ako man gihapon gamiton ang Hebrews 10 sa akong self. Again, igsuon, please, ayaw gamita ang Hebrews 10 sa imong self because you are condemning yourself. No, suryahan ti ka sa tinuod lang.
sa tinuod lang, let's be transparent here. If we want freedom in Christ, kabalo ba mo, daghan kaayong pastors karon panahon na. Daghan pastors nga ga-suicide because they don't feel that freedom in themselves. Kaya nga naman, bisan sa Bible nga ilang ginagamit, naa ang kahadlok sa ilang hunahuna o sa ilang kasing-kasing, nga sige na lang sila makasala. Dayon, every time sila makabasa sa Hebrews chapter 10, mahadlok sila. Mas may pagmaghikog na lang. Kaya nga naman, they are understanding the whole gospel very wrong or wrongly in a wrong way. Kaya nga naman, lahi pagka-present sa mga simbahan ang gospel karong panahon na. It is not freeing. Dili freedom ang ato ang ma-feel sa gospel, kundi bondage. Muna din sa ato ang chain breakers Grace Ministry. Gitawag na nato og chain breakers because we will break that chain pinaagi sa Holy Spirit. Di ba? Unsay giingon sa Jude chapter 1 verse 24. Now all glory to God, who is able to keep you from falling away and will bring you with great joy into His glorious presence without a single fault. Kanais, ana, di ba? Kanindot, ana. Bisan karon panahon na, gituyo man nimo or wala nimo gituyo ang pagpakasala or makasala ta, He will present us faultless sa atubangan sa iyang presensya. Blameless. Nga naman, because God knows that only Jesus finished what we cannot to please His Father for us. Now, nga naman karon, gatry ta to please God by not doing this thing or by not doing that thing, but akong pangutana, kumusta man? Have you done it every day? And are you willing to do it for the rest of your life? Nga dili ka burdened? Kabalo ba ka igsuon? Nga once burdened ka, kabalo ba ka nga nakasala na pugana? Di ba? Muna giingon sa book of Matthew nga, do not worry about anything. Di ba? Kaya nga naman, ang worrying is also a sin. Pero igsuon, once nga imong gihimo si Jesus as your Lord and Savior, we have become the righteousness of God. Jesus fulfilled the rules. Jesus fulfilled the rules and laws that atong gitry so we will not sin anymore. Gatry ta. Igsuon mauna ang downfall, mo na ang downfall ni Lucifer. Mo na ang downfall ni Satan sa una. That he tried with all his best to compete with God's goodness. But ning resulta into pride. No? Kani bitaw atong ginabuhat karon nga mga pagpakasala sa tibuok kalibutan lang. Naay adultery, naay malice, naay uncontrolled behavior, naay lies, mga pamakak, napoy mo ingon ng mga simbahan, nalaka kung mo inom ka, makasala na ka. Kaya naay mga simbahan nga di jud sila mo inom gyud. No? Kaning mga pagpakasala karon panahon na, these are just symptoms of that pride nga gibuhat ni Satan or ni Lucifer. No? Unsa man na nga pride? No? Kana nga pride is the knowledge that we have of the good and the evil nga katong gikaon ni Adam ug ni Eve sa una. Ni pasa na karon panahon na. No? We already have that knowledge of the good and the evil nga we thought we can make our errors right by keeping the law, by keeping rules, pinaagi sa ato ang works. No? Mauna ang mark nga atong na-miss. Mo nang gitawag nga sin nga hamartia. Mo nang sa Greek word nga hamartia, that we missed that mark, that we think we missed that mark to trust God. That we think that our good works, that our own doing, we can make our errors right before God. Di ba? Tanawa, katong sa account sa Garden of Eden kang Adam ug kang Eve, after they ate of the fruit, Adam and Eve covered themselves with fig leaves. Nga naman, because they think that was the right thing to do. Di ba?
Kaya nakita nila ilang self that they were naked. They were in a wrong position na. Di ba? So they covered themselves because they think that was right. But God told them, unsay giingon ni God, who said you were naked? Di ba? Mauna unta to ang chance to trust God to make them right again. Pero unsa ilang gibuhat? Wala sila ning trust. They didn't. So on, that was the knowledge of good and evil nga naa sa atoa karon. Nga naman, mo na gatry ta karon to make everything right. Nga moingon ta, atong gamiton ang Hebrews 10, halaka ko if you deliberately keep on sinning, maimpirno jud ka. I-judge ka sa Ginoo. Pag tinarong, pag binuutan, ayaw ni buhata, do this and do that. Now, tagaan na dayon ka og rules sa church. Pero unsa ang giingon ni Paul sa book of Hebrews chapter 10? Kanang giingon ni Paul nga if we deliberately keep on sinning, this is not Christians, dili ni mga believers that are losing their salvation. So on, this is addressed to the enemies of God. Mo nang giingon, mao ni siya ha. Dili nato basahon ang usa lang ka verse. Kay nga naman masipyat na taana. Mawala ang context. Kung atong gamiton ang usa lang ka verse igsuon, you are putting your brother or sister in danger. Ikaw na mismo na hinuon ang gahatod nila sa impierno. Ato nang likayan. Now, atong padayunon ang verse. Ningon sa verse 27, Hebrews 10, there is only the terrible expectation of God's judgment and the raging fire that will consume His enemies. Okay, enemies na sa Ginoo. Dili na kita. Okay, naapoy mo ingon. Di ba bay? Na kung makasala ka, mahimo kang enemy sa Ginoo. Okay, ato ng tanawon. Yes, mahimo kang enemy sa Ginoo if you are not in Christ. Revelation chapter 3 verse 20 ingon din ha. Nga I stand, niingon si Jesus aniya, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him. I will dine with him and be his friend. Niingon ba si Jesus be his enemy? No. Niingon si Jesus, I will be his friend. And if Jesus comes in, he is in. And once you're in Jesus, once you're in, igsuon. Si Jesus, dili na mo pahawa sa imuha. No? Giingon na siya sa book of John that no one can snatch us from the Father's hand. Sa book of Romans, neither life nor death can separate us from the love of God. Klaro kaayo igsuon. Giingon pod sa book of Hebrews that He will never leave us nor forsake us. Kanay sa ana nga gospel. Dayon imo ning gamiton ang Hebrews 10. Kung masayop lang og usa ang tao or duha, maimpirno na siya. Di ba? Igsuon, please, ato nang stop. Di ba? Ato na siyang stop. Kay wala ang freedom din ha. Now, it's interesting to know, di ba, that if we read the books of Ephesians, Galatians, Philippians, Colossians, or other books of the Bible, there are some kinds of sinning mentioned. Lain-lain lang, debauchery, adultery, lain-lain ang na-mention din ha. Pero kung himong tan-awon ang book of Hebrews, kana lang book of Hebrews, the 10 chapters sa book of Hebrews, kanang sinning ang pagpakasala din ha nga gi-mention. Kana siya igsuon. That is the sin of unbelief. No? Unsa man ang sin of unbelief gi-mention sa book of Hebrews. Mao na siya nga katong actually kaning book of Hebrews, this was addressed to the Jews, sa mga Israelites. Nga niingon si Paul nga if you keep on sinning, if you keep on unbelieving, that mao ni siya. If you keep on unbelieving that Christ can only save you,
that it is Christ's finished works that can make us right before God, then wala na tay mahimo, no? Wala na sacrifice left. Mao na siya igsuon. That is the sin of unbelief. Unsa pa lain meaning sa sin of unbelief? Kani, that we think that we can make ourselves right before God. No, mo nang ginaingon sa uban nga halaka kung magpadayon ka og pakasala, kay mo nang giingon sa Hebrews 10 that if we deliberately keep on sinning, kanang maimpirno ka, God will judge you. Mauna nga do this and do that, mo ni by rules, no, and by laws and rule keeping. Mauna siya ang sin of unbelief, igsuon ato na siyang likayan. Di ba? Mauna siya. It is basically mentioned, tanaw na to, nganong gitawag man na siya sin of unbelief. Kaya naman, the book of Hebrews, it is basically mentioned in the beginning chapters, no? Before gi-express ni Paul sa chapter 10, kanitanan in details. Kung imong tan-awon sa Hebrews chapter 3 verse 19, atong tan-awon. Klaro kayo. Kung imong tan-awon ang Hebrews chapter 3 verse 19, gingon si Paul dinhi, so we see that because of their unbelief, klaro kaayo, they were not able to enter His rest. Iksuon. Tanawa. Bantay. Kung imong paningwaon nga sige lang kag tan-aw sa imong kaugalingon, nga every time, every step of your way, sige kag lakaw sa imong life, sa imong Christian life, nga sige kag bantay kung makasala ka or dili ka maka-feel nga burden ka. Di ba? Huno na daghan kaayo ko, suryanti ka igsuon, nagpastor ko sa Pilipinas. Before ko ni ani sa Amerika, nakapastor ko sa Pilipinas for pila ka years. Suryanti ka igsuon, daghan kaayog mga membro sa simbahan nga dili na nimo makita. Tapos karon imong masturya, unsay rason nga dili na sila ganahan mo simba? Kay feeling nila nga sila na lang ang ginatan-aw sa mga leaders sa ilahang simbahan. Ila na lang sayop ang ginatan-aw. So kay dili niya kaya to make himself or herself right, may pagdi na lang kumusimba. Luoy kaayo. Daghan kaayo sa ato karon, bisan kita maka-judge na lang ta sa uban tao nga sa mga kauban nato sa church nga hipokrito ay. So, peace be with you, pero naikalagot sa iyang kasing-kasing. Unsa man na tanawa na nga kinaiya. Naabay peace ana, naabay freedom ana, naabay love ana, walay love ana igsuon. Kay ngano man nahimo na tang hipokrito ana, kay it is so burdensome. It is so burdensome. Mo na niingon si Jesus, come to me, all who are weary and heavily burdened by religious rituals that provide no peace, and I will give you rest. Unsay giingon ni Paul? So we see that because of their unbelief, they were not able to enter His rest. They were not able to enter His rest because they tried to do these things, these religious rituals. Di ba? Mao na siya igsuon. And also in the same book, giingon ni Paul sa Hebrews 4:11, let us do our best to enter that rest. Let us do our best to enter that rest, because if we disobey God, as the people of Israel did, then we will fall. We will fall by thinking, nganong mo fall man ta? Unsa day ang gibuhat sa mga Israelites? Ang religious rituals, nga do this and do that, law keeping, rule keeping, nga to be made right with God, buhatan na. Mao na ningon si Jesus, di na nimo kaya. Let me do it for you. No? Come to me. Kibalo ko nga burden ka, ayaw na natagua. Because those are only religious rituals. Di na maka-provide og peace sa imuha.
and I will give you rest. Matthew chapter 11 verse 28. Pero unsay gibuhat sa mga Israelites? Galatians chapter 3 verse 10. Niingon gihapon si Paul, those who depend on the law to make them right with God are under His curse. Yan naman. For the scripture says, cursed is everyone who does not observe and obey all the commands that are written in God's book of the law. Yes, ning obey ka gamay, ning obey ka ani, ning obey ka ana, pero all, wala nimo gi-obey ang all, imo gihapon gi-break ang tanan, so useless lang. Now, akong question, again, balikon ako. Hapit na tamahuman, okay? Balikon ako to make this all clear. Nga, dili na to pwede gamiton ng kanang Hebrews 10:26 nga, if we deliberately keep on sinning. Now, kani, deliberate sinning kayo ni. Once in your life, haven't you disobeyed your parents? Huh? How many times nga nakadisobey ka sa imuhang parents? Bisan na kay anak karon, na kay apo, na kay pag-umangkon, di ba? Na ba kay pag-umangkon nga wala jud siya ning disobey? Di ba? Ikaw mismo, ako. Nganong buhi pa man ta karon? Patay na unta ka karon. Patay na unta ko karon kay ngano man. Mao man giingon sa Deuteronomy chapter 21, 18 verses 18 to 21. Mo na giingon din ha. Usana sa mga balaod nga do this and do that, nga atong gi-break karon panahona, nga ang usa ka anak, kung ang usa ka bata nga mo disobey sa iyahang parents, kinahanglan siya batuon, kinahanglan siya patyon. Kay ngano man, mao na siya ang rule, mao na siya ang law ni Moses. Pero nganong karon wala man nato gibuhat? Nakasala ta kay ning break ta sa law. See? Kung imong basahon, kung imong tan-awon ang verse 21, unsay gibuhat, unsay giingon ni Moses din ha. Then all men of this town must stone him to death. Kanang bat-ana nga ning disobey. In this way, you will purge this evil from among you, and all Israel will hear about it, and they will be afraid. Di ba? And they will be afraid. Now, karon ang question is that who God is? That we fear Him because of punishment? Now, karon, nakigrelasyon ka sa Ginoo because of fear? Igsuon, remember, there is no love din ha. Di ba? Such love has no fear because perfect love, it casts out fear. Na mao ni, if we are afraid, then it is for fear of punishment. Na mao nang gakahadlok ta karon, mao nang atong gamiton ang Hebrews chapter 10:26 para ipanghadlok sa mga tao kay basin ipanish sila. Di ba? Atong gamiton ang Hebrews 10:26 para dili ipanish ang atong mga igsuon. Di ba? If for us to keep kaingon ani maguniyo, kung if for us to keep from sinning or to keep us from deliberately sinning, di ba? Ato nang ipanghadlok dayon sa sugod kanang naakarelasyon sa Ginoo because of that faith nga adnaan nato sa Ephesians chapter 2, for by grace you have been saved through faith, no? Dayon in the end, we end up working hard para di ta makasala, kay para ma-please natong Ginoo. Romans chapter 11 verse 6 nag-ingon din ha, if by grace, then it cannot be based on works, di ba? If it were based on works, then grace would no longer be grace. Mo na igsuon, ilang hapit na ta. Mo na igsuon, Hebrews chapter 10 is not about the sins we commit every day. Yan naman, because that sin, kanang mga sala that we commit every day, has already been forgiven
once and for all, kay mo nagiingon sa Hebrews chapter 10 verse 10, that we have been sanctified. We have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. So when we think that every time we commit sin karon, moingon din ta nga, oh okay, kung makasala ko karon, then mangayo lang kog pasaylo every time ko makasala. Kabalo ba ka, igsoon? It just implies that you do not have faith in God. It just implies nga wala kaning tuo sa finished works ni Jesus. Sa sige nimong pagpakasala, sa sige nimong pangayo o pasaylo kada adlaw, it means nga wala ka nagtuo that Jesus did it once and for all. Nga naman, because for the forgiveness of sin, there must be shedding of blood. Di ba? And ang shedding of blood happened once and for all 2,000 years ago sa cross. Ningon si Jesus, it is finished. Now, karon kani buhata, para di jud ka makasala. Okay? Para di jud ka makasala kani buhata. Once makasala ka karon, adto sa merkado, mopalit kag kanding, lugluga ang liog sa kanding, paagasi og dugo. Kay para na shedding of blood, para na kay forgiveness. Kaya nga naman, mao man ay gibuhat sa mga Pharisees sa una. Mao na giingon sa Hebrews chapter 10 verses 11 and 12 that every priest stands daily at his service, offering repeatedly the same sacrifice, which can never take away sins. Pero kani, but when Christ offered for all time a single sacrifice for sins, He sat down at the right hand of God. Kaya naman, it is finished. Ninglingkod na siya. Hangtod karon naglingkod siya dito forever. Mobalik lang siya kay iya tangkuhaon usa ka adlaw. Mo na igsuon, please, dili ta mahadlok. Wala sad ko nag-encourage nga magpakasala ta. It will just happen. Pero ayaw ka condemn sa imong self nga maimperno ka. Just say sorry. Sorry does not equate to for asking for forgiveness. Kay kung moingon kag sorry sa Ginoo, it is just kanang ga acknowledge lang ka nga, Lord, sorry, nasayop ko. Dili man di ay na ako. Because the new me, because myself is the new me. No? We have been born balik din sa Ginoo. We have a new self. Mo na igsuon, makasala ta karon, kiningon mo ingon ni James nga we all stumble in many ways. Pero kana siya gikuptan na ta sa Ginoo that He will present us faultless dinha sa iyang presensya. Because He is able to keep us from falling away. The grace of God will teach us to say no to sin. Kaya nga naman, naan naman tayo bag-o nga kasing-kasing. Romans 10:10 and Romans 6:17, giingon din ha, nga we obey God, we wholeheartedly obey God. Kaya nga naman, we already have this love inside of us, nga giplant ni Jesus, giplant ni God through the Holy Spirit. Mo na igsuon nga gahon-ahon na taon sa may akong angay buhaton karon, magbinuutan ko mo ni akong buhaton. No, you don't think of that. That is the works of the Holy Spirit ang mubuhat sa atua. Ephesians 2:10 ingon din ha nga God created in advance goodness for us to do. Mo na siya igsuon. No, Galatians, mo na igingon sa Galatians chapter 5 nga it is the fruit of the Holy Spirit that produces in us love, joy, peace, patience, kindness, tanan. And against such things, there is no rules. There is no law. Klaro kayo igsuon. So, again, be free. Di na sa imong relasyon sa Ginoo, ayaw kahadlok. Because love casts out all fear. Ug ang love naara dinha sa Ginoo. Alright, may igsuon, mayong adlaw sa tanan, amping, and God has blessed us all.